salamat kayo sa kong mga fans all over the world. Gigamit ang usa ka babay sa Michigan. Sa Amerika, ang ChatGPT aron magayo og numero sa iyang patdan ug tuod man nigula og nakadaog kini sa kantidad nga $100,000 kung 5,818,250 pesos. Nabira gayod ni Tammy Carvey ang kadaugan human nagkahukom siya nga patdan ang gihatag sa ChatGPT. Matod pa ni Carvey, nagat siya nga mupatad human misakang jackpot sa Powerball Lotto. O iyang ipangutana ang ChatGPT kung unsay maayong kombinasyon sa loto. Sa dihang migula ang resulta, upat ka numero ni Carvey ang migula o nakadaog og $50,000. Kada doble base sa power play option. Ako kay layo ko tinuod kay lasto maning ako. Og mo kadto mga katropa nga tong balitang LRG lahira jod. Kung yapon ni si Lolo Amado ang amigo ni Douglas MacArthur. Tropa ni Yamashita. Dili gwapo, dili mistiso. Pero daghang nakagusto. Ako si Lolo Amado. Daghang salamat. Good morning. Salamat.